karadyo, aniana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. Ed, dili na ako mag-manager. Di na ako mo ato sa opisina. Anhin na lang ko din sa bahay. Unsa? Unya, ang imong trabaho. Murisain ako. Anhin na lang ko din sa bahay. Mag-atiman nimo. Alexa, kinahanglang makakaton ka usab sa mga trabahoon sa kumpanya. Isip akong asawa, kinahanglang makahibaw ka nga mupadagan sa kumpanya kung magkinaunsa man ang panahon. Ed, kalain ko na imong sinultihan. Nalimot ka sa akong gisulti nimo. Wa. Kinahanglang mo focus ko sa trabaho o dili sa akong kaminyoon. O wa ko magkasabot ko no sa ibuti mo ipasabot ana, Ed. Unsa man dining atong kaminyoon, ha? Igo ko lang gihatag nimo ang tanang kagayunan nga mausab ang dagan sa imong kinabuhi, Alexa. Ed, Ayaw naglabdag mo, oh. Ang tanan nimong desisyon matuman. Pero, muhangyo lang ko. Nga ayaw paghunong sa pagtrabaho. okay, sige. Motrabaho ko pero di na ako mag-manager, ha? Magmananahi na lang ko, mag-designer. Asawa ta ka. Dili mahimo nga mas ubos ang imong posisyon sa kumpanya kaysa ako mga tao. Okay. Unsa man gyud ang angay na kong trabahoon, ha? Gawa sa pagka-manager? Oh, gusto ko nga mabantayan nimo si Ian sa tanan niyang buhaton, Alexa. Ha? Ed, ay nalang ko katagig na akong posisyon ko. Please. Kapoy na kayo si giglalis ni Ian, oy. Kapoy kayo pagsunod niya sa trabaho. Lisod i-manage ng imong anak. Magsekretary na lang ko, oy. Magpailapads, oo. Oh, Makasabutan ng mga tao, oy, kung nganong i-demote ko nimo. Okay ra masud ko kung ila kong libakon na ana naman ko anang kanang libak ba sa among lugar? Ana na kay ko ana, oy, kay dito sa among lugar, no? Kung mo minto gani gamay ang tao, libakon ka. Parehas sining nahitabo na ko ron. Lain naman ang akong title sa amo. Hantukira naman ko sa amo. Kung mukamang sab ko sa yuta, libakon gihapon ko. Ingnon kas mga tao nga wa kay ayo. Mo nga, okay na gid ko bisag hinumoon pa ko nimong janitor. Ang gawas pa. Naglisod ko sa posisyon nga manager, uy. Wa ko'y hanaw-hanaw, ana. O ganang may pahiyuman ka, ha? Tinuod man gud akong gisulti. Himuan na lang kong head sa mga janitor. Aron dili kayo ka maawaw na ako. personal assistant ka ni Ian. Ha? Oh, sige. Personal assistant ka ni Ian. Personal assistant ko? Unsa may akong buhaton, ana? Ikaw ang mo-organize sa tanang buhaton ni Ian sa iyang mga meetings, sa iyang tanang lakaw nga may kalabutan sa kumpanya. Niya, basahan ni. Aron, may bawo ka kung unsay trabaho sa personal assistant. Alexa, kinahanglang mamonitor nimo ang tanang kalihukan, plano o pangalakaw ni Ian. Musamot nga magpatay na gyud mi, ana. Kay magkaubanan man kanunay. Please, Alexa. Ikaw lang akong malauman nga matarong ang utok sa akong anak. Buhata ang tanan ug hatagan ko ikaw sa tanan nimong gusto. Tanan gyud akong ihatag nimo, Alexa. Ikaw lang ang masaligan ko sa akong anak ug sa negosyo nga iyang gigunitan.
Oh. Manong hilumon mga kada, Alexa? Mama lagi. Mamas mo mata. Nganong Anong katawa katawa ka, ka, Pinoy? Kuan, sorry kayo mga busing. Magaligre na sa kururani ba? Pagilong, Binoy. Yes, boss. Ngano din, waday ka magbutor, oy. Di na gusto sa Papa nga magmotor ko paingon sa opisina. Nga naman. Di ka ganahan nga mutanaw sa kung naong dinisod sa auto. Uy, ay kalimot. Nga auto ni sa kong amahan. May pumukol sa pipit sa sanga sa isang kahoy. At nahagip Anong ng kanta-kanta ka bato diha? ang... Kay di mo ko ganang ma-stress. Paghilom, ay! Hilom lagi! Ano may katawanan, ha? Nasugdan, ha? Wa lang. Magbuti ka kung mukatawa ko o mukanta ko. Makalagot kang paminahon. Mauna. Idi sampungin ng imong dunggan diha. O sabi dyo yung nakapalipay ni mo? Mubalik na kong panindag saging. Yabag ka. Nayabag din ng maninda kong saging. Nga mamanay akong panginabuhi sa unang panahon. Yabag ka, yung utok ni mo eh. Yabag di ay na. Nga mas ganahan man kong maninda og saging kaysa mag-manager og kumpanya nga makalabad sa unsaon pagpasaka. Oh, yabag na. Ang uban, ganahan kayong muuminto. Kauton pa mong gani ang kaubang trabahante, aron lang mo-promote. Ma-promote sila. Nya ikaw, malipay na hinuod ka niya. Mubalik kag panindag saging. Oo, kay wa may hassle sa utok. Magluto na kong saging. Unya, isuroy. Inikahalin, palitan kong lami-lami. Simple ra. Samtang kung mag-manager ka, imo ang tanang paghuna-huna kung unsaon nga makakwartang kumpanya nga imong gida. Unya, naapagyud kay mga kauban nga labaron og utok. Aw, Ah. stress kit ang labas. Ako ba gipasabot ni mga laban? Kung gihangan ka, edi ikaw. Magkonsumisyon ko ni mo bayhana ka eh. Oh. Oh, Nganong Nga, mayroon mayroon na ka, mga Pinoy. Pinoy? Abot naman ta sa opisina, good. Oh. nga na maglagot ni Gusnaw ni Alexa eh. Wisit ko ni bayhana. Nindag saging. Nga no kang mubalik mo siya panindag saging. Tinuod ka itong iyang giingon. Kendi? Sir, may meeting ka karong alas 9, sir. Ha? Kakalit good. Kitsa ba ako ka-meeting? Oh, ha? Ikaw ang mumeeting na mo? Oh, lingkod iyan. Kita na ang tulo ang mag-meeting? Kita lang una. Sa dili pa sa meeting sa tanan. Unsa man na itong meetingan ba? Ang bag-o nimong responsibilidad iyan. Gikan karon. Ikaw na ang mumanid sa figura butik iyan. Unsa? Og si Alexa, mao ang imong assistant manager. Magbaylo mi og posisyon? Oh, Thank you, Ed. Makapaninda na gid kog saging ini. Pag seryoso eh. Oops, sorry na God. Sige, padayon, Ed. imo na ang tanang responsibilidad sa pagpadagan sa kompanya iyan. Pa. Wa ko magginahanglan og assistant manager. Ha? Kung gusto kang ako ang mumanage sa butik, makinahanglan ko personal assistant nga malalay nako 24/7. Og ang akong gusto, mao ang imong asawa. Ha? Huy, ay pagbuot ko na si mong amahan iyan. Aw. Di ko mudawat na mong posisyon. Okay ra kong mag-assistant. Okay. Ed?
Alexa, ikaw ang ibutang na kong personal assistant ni Ian. Ikaw na pasabutan ng imong asawa pa kung unsay trabaho sa personal assistant? Excuse me. Tanawa rin sinultihan? Alexa, gikinahanglan ako karon ang imong pasensya. Please, ayaw pasagdi ang akong anak. Ed, unsa ko ning imo? Nganong... Okay. Asawa ko nimo. Ina-ina ko ni Ian. So, kinahanglang manginahan ko niya. Kung mahimo, Okay, sige. Tawaton ako ni nga challenge. salamat. Pangayo lang bisan unsa akong ihatag nimo. Ayaw lang pasagdi ang akong anak. Okay, sige. Go, go, go! Unsa din trabaho sa personal assistant? Mura siya personal secretary. Pero may additional nga obligasyon nga medyo personal. Huna-hunaan na lang nga imong anak si Ian nga imong gialalayan sa iyang trabaho. Isulti na lang ang tanan akong buhatonon, Pi. Oh, lagi. Oh. Misiga ang mga mata ni Alexa sa pag-demote na ko niya ngadto sa pagka-personal assistant. Gusto ka kasi mong gi-assign niyang trabaho? Dili ka mamatay sa konsumisyon, ana? Siya ang mamatay sa konsumisyon, ug dili ako. Sir Ian? Nanong mo schedule karong buntag, sir? Ibutan na ng phone ni mo, sir, kay may meeting ka sa alas 10. Ug unya, may launching kang atinan karong alas 2 sa hapon. Ug unya, unsay gusto nimong kape, sir? Kaping sinunog o kape sa China? Oh, Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!